Salamat, Padre Joy. Mao to'y nibasa sa Ebanghelyo pari sa umaabot na diocese, no? Newly established diocese sa Prosperidad sa Agusan del Sur. So niya siya aron pagkuha na nako, no? Bitaw niya si Father Joy, parish priest sa Trento, usa na sa mga parokya sa Diocese of Prosperidad. Mao na nay umaabot nako nga diocese. Tungod kay sa Enero ibalhin naman ko didto. Mao nang aron masiguro gyud gipaunhan jog pari, ha? Bitaw niya siya aron magpa-check up atong iampo, ha? So uban sad sa mga kaparian sa MSC, di inaasad sila'y parokya dito sa maong diocese sa Prosperidad, na sila'y mission station, ipasabot na sila'y gi-establish sab nila ilang presensya dito sa misyon sa maong umaabot nga diocese. Ngadto sa mga kaparian nga diocesano o uban nga mga religious communities nga mga pari sakop sa mga pundok na niya dinhi. Kaninyo mga igsoon ko diha ni Kristo, mga dear pilgrims, no, sa nagkalain-lain nga mga parokya o institutions nga ni aron usa na ini ang parokya sa Santo Rosario sa Dakbayan sa Sugbo. So niasab sila. So kanaton tanan nga niya dinhi, Viva Birhen Sarigla! Masibang pakpak sa mahal nga Birhen sa Regla. Niya kita kay lagi, dako kayo ang atong pagtuo nga sa atong panaw sa kinabuhi, atog yung gikinahanglan ang mahal nga Birhen. Nga makatahabang yun kayo siya sa atong mga pangaliya. Niya kita bitbit ang atong tagsatagsa ka mga pangamuyo, mga petisyon. So ato nang dadon sa mahal nga Birhen sa Regla, pinaagi nining atong santos nga misa. Dihay pare nga di nakabantay gyud siya nga magmisa siya na agyoy tao nga kanunay mosimba pero magduka pirmi. Unya iniglingkod na kay muwali na siya matuog, no? Hibawaan mo matuog kay magyango-yango man. Yung magpaatubang para bagyod. Mao nang kita kay pare. Yung pare kinig yung tawhana pastilan. Muanig misa niya matuog. May pa dito lang ni sa ilaha, dili ni siya musimba kay matuog raman. Mao nang naglagot na ang pare. Kay murabag na insultuhan siya nga katulgan lang siya, no? Katulgan lang Ginoo. Mao to nga usa ka higayon ana pagwali niya iya habitaw ng gipangutana ang mga tao, kinsa ninyo gustong malangit niya iyang gihapak ang lamisa ni lanog sa mikropono. Kinsay gusto niyong malangit? Tindog. Nanindog tanan ang natugray na hibilin, ha? Nangatawa sila tanan kay di gusto nasakpan. Mao to nga ningon na siya, lingkod mo, kinsay gustong maimpyerno? Yang sang gihapak yang kamot nakamata. Kinsay gustong maimpyerno? Tindog. Ni tindog bitaw nagkalit ang tao. Ingon siya, nganong nangatawa na sila padre? Ingon pare, ingon man ko kinsay gustong maimpyerno? Tindog. Ni tindog man ka. Ingon siya, kita ra ang duha gusto maimpyerno padre? Giangin-angin pampare. Naadyoy pipila, di gina nato malikayan, no? Sa atong misa magduka-duka dayon, no? O niya labi na kanang magrosaryo, no? Magrosaryo manghuyab dayon, ha? Magampo nindot kay ikatug, no? Basta magampo, ha? So
mao ni ang atong bantayan. Unsa man ning klasiha sa pag-ampo, ang pagsimba usa man na kapag ampo, nya matug lang ta. Mag-ampo ta, di gyud ta matug. Kay ngano man, matod pa sa atong tema ay pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa tiunay nga pag-ampo uban sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Rigla. Ang pag-ampo di ay na ay dili tiunay. Ang dili tiunay nga pag-ampo kanang mag-ampo ras ba. Unya gikapoy naglitok mga tuog. Ang tiunay tinuod nga pag-ampo makanunayon. Unya sa imong makanunayon og tinud-anay nga pag-ampo dili ka magduka. Naminaw mo? Wap amo mga tog. Karon inig tunga-tunga suwali nako, ha? Masakpan na ni ron. Mao na nga mag-ampo ganita, giingon pa ni Pope Francis, mauna ang taytayan nga nagdugtong sa yuta ug sa langit. Mag-ampo ganita, maanaa kita sa kasing-kasing sa Dios ug ang Dios ania kanato. Sa atong pag-ampo anaa di ay ang Dios. Kita anaa sa Dios ug ang Dios ania kanato. Kanindot ana nga maong hitabo. Mao kana ang pagpakigdialog nimo sa Dios. Pagpakig-istoryahanay nimo. Ipadayag ang imong gugma sa Dios ug ang Dios usab mo padayag sa iyang gugma diha kanimo. Nangandam na ta para sa tuig 2025. Ato nang saulogon ang Jubilee Year. Buksan kini ang maong kasaulugan karon na nga December 24 inig Pasko, no? Unya matapos sa January 6, 2026. So, usa ka tuig nga pagsaulog sa tuig sa yubileo. Ang tuig sa yubileo, dako kini nga kasaulugan para kanatong mga Kristiyano Katoliko. Sa tinud-anay dili kita maoy nag-una ini ang mga Hudiyo. Ang konsepto sa yubileo nga maoy gisagop sa mga Hudiyo ato sang gikopya. Unya para sa mga Hudiyo dako kay ni nga kasaulugan gyud ug mausad nato ngano man ato mang saulugon ang gugma kaayo sa Dios nga sa ato pa ang tanan iya sa Dios, ang tanan nga mga binuhat iya sa Dios. Para sa mga Hudiyo mao nang panahon nga ang yuta dili ti karon kay iya sa Dios, ang mga ulipon buhian kay dili na imo iyahan na sa Dios ang tao, ang mga nakautang libre wa nay papas tanang utang mao na sa mga Hudiyo. Ato sad mga Kristiyanos papas tanang utang lang nga sala, ha? Ay lang ng utang nga kwarta. Kay daghang maguol, no? Bitaw. So ingon ana, year of grace, year of joy. Mao na nga maglipay ta tungod kay atong saulugon ang kaayo sa Dios, ang gugma sa Dios kanato. Mao nga sa kadako sa iyang gugma iyahagid ang gitagaan sa ganti sa kaluwasan. Na aron maandam ta ining dakong kasaulugan, nagkaduol na rabata, mao ni nga karong tuiga gideklarar nga year of prayer. Magampo kita, magmaampuon kita. Kay aron sa ingon magmakahuluganon gyud ang pag saulog nato sa Jubilee Year nga maato gyud ang giingon nga kaluwasan, kalipay, grasya maato sa tuig sa yubileo. Aron maandam ta ana magampo sadta. Through our prayer, let us encounter Christ.
So, diha sa pag-ampo, imong ikahibalag si Kristo. Ikahibalag nimo ang Dios. Mao nga, ato gining klarohon ang atong pag-ampo. Ha? Matod pa ni Mother Teresa sa Calcutta, only a clean heart can see God. Kitang tanan, nangandoy ta nga, atog yung mahimamat ang Diyos sa atong kinabuhi. Apan dili ka kasinati sa presensya sa Dios, kung naay kahugawan sa imong kasing-kasing. Apan, nag-ingon sad si Mother Teresa, for us to obtain a clean heart, we must pray. We must pray. Mao na nga, mag-ampo ka. Unya sa imong pag-ampo, tiunay, matud pa sa ato aron nga tema, dili ampo nga kanang naaras ba. Kanag yung mag-ampo nga naa manukad sa imong kasing-kasing, nga puno sa gugma, nga og mag-ampo ka nga nanukad sa imong kasing-kasing, di ka magduka, di ka laayon, di ka kapuyon, kay ngano man, hinukad man na sa gugma nimo sa Dios. Mao na nga, manukad sa kasing-kasing ang pag-ampo. Mao na nga, ang imong pag-ampo nga tiunay, makanunayon, magmalahutayon yun na. Mao na nga, maningkamot kita, nga mag-ampo gyud nga kanang giingog tiunay. Aron tiunay ang atong pag-ampo, ang ato nga tema karong adlaw, Maria kauban sa atong pag-ampo. Pauban ta ni Maria. Sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo, uban si Maria sa mga apostoles nag-ampo. Gaampo siya, mikunsad ang Espiritu Santo uban sa mga apostoles. Silang tanan nag-ampo. Mao nga gikunsaran sila sa Espiritu sa Dios. O ang maong Espiritu sa Dios, maoy nagpakatao sa simbahan. Nahimugso ang simbahan nga lawas ni Kristo. Og ang lawas ni Kristo gitugyan ngadto kang Maria, nga bantayan ni Maria. Mao nga si Maria kanunay nag-ampo sa lawas nga mistiko, nga mao kita, mystical body of Christ. Nag-ampo si Maria uban kanato. Mao na nga gidapit kita nga makigsaw sa pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Maria, uban ka nato sa atong pag-ampo, our companion in prayer. So, when you pray, bear it in mind that you are not praying alone. You are praying with the church. Ang simbahan nga maampuon. Once you pray, you are uniting yourself with the praying church. Ang simbahan maampuon. Nag-ampo ang simbahan makanunayon. Bisag wa ka mag-ampo ang simbahan nag-ampo. Kay ngano man kinsa maning simbahan, kadaghang sakop simbahan, kita gingog church militant, no? Nag-ampo niya, og di mo mag-ampo na ay mga religious communities, na ay mga munghi, pari, madri, nag-ampo kanunay, way huno nga nag-ampo. Ang mga giingon tog church triumphant, ang mga santos nag-ampo kanunay. Muampo gani ka, nakighiusa ka sa simbahan nga nag-ampo. So wa gyud tawo nga mag-ampo nga nag-inusara. Nahiusa siya sa simbahan nga nagmaampuon, ug mao kini giingon ni Saint Benedict, no? O ni Pope Benedict XVI. Mao na nga nahiusa kita sa simbahan nga nag-ampo, ug di lang sa simbahan ni Maria nga kanunay nag-ampo. Mao na nga uban daytang Maria. Unya makig-uban tang Maria sa atong pag-ampo, tudluan sabta niya. Oy naminaw mo? Si Maria mag-ampo, uban gyud ang iyang kasing-kasing nga mapamalandongon. Na malandong siya sa po nga iyang gilitok. Pag-ampo ta, pananglit, minta ama namo nakasalangit, pagdaygon imong ngalan.
umabot ka ng gingharian. Sunod, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Imo ka nang gituman, sige man kag ampo ana, litok anang maong pag-ampo nga matuman imong pagbuot. Nangandoy ta nga moabot ang iyang gingharian. Mao nga dinhi karon sa ebanghelyo naghisgot kini nga niingon si Jesus. Kay nangutana man ang usa ka Pariseo, kanus aman moabot o maghari ang Dios. Ingon si Jesus, butang kini nga dili ka mo ingon anaara o aniara. Kay ang paghari sa Dios anaa sa imong kasing-kasing. Nagampo ta nga moabot ng iyang gingharian, dili na moabot hangtod nga makamao kang mutugyan sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Itugyan ang imong pagbuot ngadto sa kabubuton sa Dios. Matuman iyang pagbuot. Kung matuman ang iyang pagbuot, maghari siya sa imong kasing-kasing. Siya'y atong paharion sa ato ang katilingban. Moabot yun ang gingharian sa Dios. Apan samtang ang imong pagbuot mo'y matuman, di yun na matuman ang imong gipangandoy nga moabot iyang gingharian. Mao na nga niingon si Jesus, ang paghari sa Dios anaa sa imong kasing-kasing. Paharia ang Dios sa imong kasing-kasing pag matinumanon sa iyang kabubuton. Og mao kana ang kinaiya sa mahal nga Birhen Maria. Sa mga higayon nga wa siya kasabot, iya na lang gitugyan ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Matuman ang imong gipamulong dinhi kanako. Wa siya kasabot sa iyahang mga kahadlok, sa iyahang mga kahangawa na wa ang iyang anak, iyang gitugyan sa Dios ang iyang mga kahangawa. Ang iyang kahadlok sa diyang adto na siya sa gipakagyo sa Ehipto kay patyon ang iyang anak, iyang gitugyan sa Dios ang iyang kahadlok. Ang iyang kasakit sa dihang ang iyang anak nagbitay na sa cross, iyang gitugyan sa Dios ang iyang kasakit. Mao nga nakalahutay gyud siya, nakasungasong gyud siya ining tanan nga mga pagsulay o kalisdanan sa kinabuhi. Mao nga ang atong pag-ampo kung ubanta ni Maria, maghatod kanato og kausaban sa kinabuhi. Kung mag-ampo ta uban sa mahal nga Birhen Maria, magmapamalandungon man ta, maaninaw nato ang atong mga kinaiya, ang atong mga nabuhat ngadto sa uban. Mao na nga kining atong pagsaulog sa Jubilee year, it's a time for us to re-establish a new relationship with God and with our fellow men and with the creation of God. So kining atong pag-jubilee, kahigayunan kini nga magbag-o kita sa atong relasyon sa Dios, relasyon sa isigataw ug sa iyang mga binuhat sa kalikupan. Mao nga ang atong pag-ampo mubunga gyud na og kausaban. Nay uban kusog kay mag-ampo nagka maldita man hinuon oy. Kusog kay mo rosaryo nagkaluuran naman. Siging luhod-luhod, sige naman ang panaway. Oy naminaw mo. Pangutan ang inyong kaugalingon sa sige nimong simba, daghan na takaghigala. Nagkadaghan naman nun imong kaaway. Nga hilimbaho naman ta ka. Ang imong pag-ampo mag-usab ka na sa imong kaugalingon. Mao nga to prepare us for this coming big celebration, which is the Jubilee year. Mao nang giandam ta year of prayer. Kay nasayod ang simbahan nga diha sa atong pag-ampo mausab kita. O diha sa atong pag-usab maandam kita sa dakong celebration. Mao na nga magmakanunayon kita sa pag-ampo uban sa mahal nga Birhen. Why dili ihatag sa Dios kung kita mangayo kaniya uban sa mahal nga Birhen? Kay og ang inahanay mangayo sa Dios, mangayo sa iyang anak, dili gyud kabalibad ang anak. Tungod kay pinangga kay niya ang iyang inahan. Mao na nga niya kita ni dangop na atay mga pangaliyo po apan nanangpita sa Birhen.
nga ubanan ta sa atong pangaliyupo ngadto sa Dios, lain-lain ta gipangayo, ha? Pero ipasabot, when we pray, we also have to believe nga ihatag lagi na. Ihatag na. Kay ihatag man, siya'y magbuot. So also, it entails patience. Paabot lang. Paabot, ayaw pagdali. Kay ang Diyos mo'y nasayod, kanusa na ihatag ang imong giampo, bisag unsa imong gipangayo. Ang Diyos, basta kaayuhan nimo, ihatag gid na niya. Mutuo mo, ana? O mao na nga tagaan mo sa inyong pag-ampo, labi na nga ubanta sa mahal nga birhen. Mao na nga ang atong pag-ampo, lahos gyud ni sa pag-usab sa atong kaugalingon, ug mao ni magdala kanato ngadto sa gingharian sa langit. So sa inyong pag-ampo, himoa nga matinud-anon, tiunay, unya makanunayon. Ayaw gyud paglunga, ayaw pag-ingon nga kapoy na siging simba. Di ko mo simba kay kapoy, di ko mo ampo kay laay, gilaay nako. It's a commitment. For us Christians, to pray is a commitment. When you pray, you are surrendering yourself to God. Ha? Dili na ingon nga mag-ampo ta kay ganahan, musimba ta kay ganahan, ayaw na pagganagana. Kaya ugwa tay gana, di ko musimba, oy, way lami, way gana, di ko mo ampo, way gana. Ang pagtuo, dili na mag-agad sa gana. Commitment ka na, bisag way lami, pananglit imong anak. May naminaw pa mo? Imong anak, kanang gamay pa, mangayog kaon, tungang gabi kapoy kay kagikan kang trabaho. Unya, gigutoman, imo tong patutyon dili. Bisag kapoy, way gana, kapoy, mubangon ka, imo tong patutyon, kay ngano man, committed man ka, nga imo nang buhion ang imong anak, nahigugma man ka, so dili tungod kay giganahan ka, bisag way gana, imong gipatutoy, imong gipakaon. Mao na nga sa atong pag-ampo, bisag way gana, padayon. Kay ang Diyos usab, di na magpaganagana. He is committed to love us and to provide everything that we need. Mao na nga, He is committed for our own good. Whatever is good for all of us, mao na nga, committed ang Diyos, ana. Mao na ikaw sad ayaw paganagana, ha? Ampo gyud. Tinud-anay nga pag-ampo, makanunayon nga pag-ampo, uban sa mahal nga Birhen Maria. Mao na nga katapusan, diha to'y kuan ba kanang niadto sa pari managtiayon, ingon sila nga, Dre, taod-taod naman mi nga nagtipon, mga napo ng katuig, wa gyud mi manganak. Kanang iampo mi dribi nga manganak ni. Ingon ang pari, o sige, iampo ta mo. May kay mo adto man ko sa Roma. Magdagkot kog kandila ngadto sa Roma. Iampo ta mo, ha? So magdagkot kog kandila para ninyo. So nahitabo dito gid ang pari sa Roma. 12 katuig ang pari dito sa Roma. Ni uli, pag uli niya, gipangita to niyang mga managtiayon. Unya pagkakita niya, nahibong siya ang inahan diha, ya daghan na kay mga bata. So daghan na kay mga bata. Epektibo kay pag-ampos pare, ha? Pagdagkot niya ngadto sa Roma. Nya mao na nga ingon siya, "Uy, nanganak gyud ay mo." Ingon, "Nanganak gyud padre, uy." Ingon nga, "Pila man ko katuig nga nawa?" Ingon, 12 katuig. "Pila ka buok inyong anak?" "Yap, pare." Ingon ang inahan, 12 sad padre, ha? Kada tuig di ay nanganak. 5 ka anak, way anak karon 12 na. Ingon, "Hay man day imong bana." Ingon, "Tuas Roma padre." Nga naman siya, iya kunong iyang pagnon ang kandila nga imong gidagkot. Tuanas Roma kay pagnon ang kandila. 12 na gud ka buok, ha? So ingon, anak ka epektibo ka ng pag-ampo, ha? Dagkot-dagkot lang ang kandila pero epektibo kay na ngadto sa mahal nga Birhen. Viva Birhen Sarigla! Masipang pakpak sa mahal nga Birhen Maria. Manindog palihog.